Asa mo itong asukar na ko gibutang? Uy, wala naman di ko'y asukar. Maria! Maria! Unsa man ma, sige magkagpanawag oy. Paliti sa ragod ko dito asukar 1/4 ug isa ka biskwit. Pagdali ha! Isa ra ka biskwit ma, duha pod. Wanay laing kwarta, Maria. Sige, pagdali ha. Tunga arata. Sige ma. Grabe si mama oy, isa ra man daw ka buok biskwit gipapalit. Ay, kabalo ni di ko. Pangki daw ko, ate. Tara, day. Hala, si Claire man na oh. Ni ana, eh. Hala, Maria man na oh. Hi Claire! Hi, pot, ate. Claire, unsa na imong gikaon? Pangki na no? Mukaon ba ako ana? Pamalit. Panghatag gamay lang big. Itagaan ba ta ka atong niaging adlaw ha? Oh, isa lang oh. Ay na pangayo ha, kay wala na kuya kuha. Ni isa ra. Dungagi pod. Taman ra man ni diri oh. Naa na po din anak ni Nang Marlene, oh. Mangutang na po, di ba? Tama na na oy, isa ram gani mong gihatag sa kuha atong ni Age. Dili day ka manghatag, mamalit day ko. Mamalit day ka. Ayo! Unsa naman po, day Maria? Kita ka ngay tao diri, mag-ayo-ayo pa ka. Kaseksi ni nang bete. Unsa man mo, ha? Nang, papalita ko og asukar 1/4 niya tapos isa ka biskwit niya. Apili pod ani nang oh, piwi. Ay, maayo kay paliton kay dalag kwarta. Sige, day! Wala ka balo sinang biti nga ang piwi akong ipalista. Paliton ako ang asukar og ang biskwit. Tara, day, oh! 28 na tanan. 28 na tanan nang, darang bayad nang oh. Rihan na ako ni Bel. 15, 16, 17, 18, 19, 20. Uy, kulang man. Day Maria! Kulang man ikot sa imong kwarta! Hala, kulang na ay nang. Lista lang ng utso nang. Bayaran doon na ni Mama Ugma. Bugay dyan yung anak ni Nang Marlene ba? Perminti lang ko maisahan. Magdali ko kay nangapi to si Mama. Dugaya po daan yung bataa suguon, oy. Nabugnaw na lang niya akong kape. Ma, dara ma ah. Perting dugayan ni mo. Oy, nagkaon mo lagi kang piwi. Asa makagi ka na na? Kani ma? O ka na, basig nang utang na po ka ha? Wala ma oy, dili man gani magpautang sinang bitig. Gihatag man gani ni Claire. Wala ka sukar ug kon ma o biskwit. Bantay lang ka ha? May balaan bitaw na ako na. Inigbayad ako ugma.